Ako'y membro sa ulitang gulang. Hapit na napalot ang akong agtang. Sa dihang mag-inom na kami, maghisgutay og babay. Dayog lakaw kay wa kuno ganahi. Dunara ba unta ko'y naibgan, gwapa puti og hitsuraan. Tungod sa akong kapilian, hantod karon gigabaan. Hapit na nangunot ang agtang. Sige kahig walay tuka, kay wala may magpatuka. Wala gyud mi inspirasyon, nagsige na lang mig-inom. Pagkahubog o sa pamuhandom, sa mga babay nga lamion, muandarag makainom, iya kunong pangasawon. Pagkaugma wa na kahinumdum.